guys, good afternoon. Ano yato sab guys sa panibagong yugto ni aton mga kalag nga pangutan. Of course, mag-shoutout sa top pero as of now, wala pa shoutout kay nanap ko diri guys. Ay naku guys, wala jud saktong area no like maski asa ra jud sa padulong pero sa mga di ka na mamati sa atong pa-shoutout or sa atong pa-intro, paki-fast forward na lang ko guys sa atong video. Estimated time 5 to 9 minutes. So karon, nangita mixudan guys na the besters. Nangita mixudan ya to kanang request sa among pasyente o sa iyang pasyente di ay. Kaya ang request akong pasyente guys, maro jud ang lugaw kay di pa siya pwede mga solid. Kalang pagyapon jud niya og liquid. So kagay na pamukang udto naghatod. I'm pretty sure na pagyud to. So anhira ko direct balik mga unya jud gabi-gabi. Anyway, na may karon sa atbang sa ER diri sa canteen area nangita mi og sudan. So okay, daw magsudan diri dapitan no. So mo to siya entrance. Then sulod damit mi diri guys. Mo na ni siya. And gito di guys, ang ilang CR, man to ilang ginaingon na bayad, which is 25 pesos per galon at takpan ka ng baldi. Ambot lang ko sa tinaon. Anyway, gikan di ko og agdaw. Alauna natulog ko, alas 3 sa kamata ko. Then diretso ko agdaw guys, kay init kaayo gaina no. So, panatotong sa init kay gaina guys. So, niadto din kong agdaw para lamang mo palit og ice cream. Oh my god. Kaning burag suho sa tuon ginhawag kay guys ba na mo palit og ice cream mo to nakapalit dahil ta. And karon na akong gibati, wala akong giigang di kabidli na pud ani puli. Oh my god, basig ang puli sa kabidli guys kasakit. Oh my god, shit. Mo na ni karon kay kabidli na jud ani puli sa akong tutundlan ambot ang saan ako ni guys. Siguro kailangan tamay ng more water no. Kay dapat kumunjud ta ning kaw guys, kung dapat man jud og tubig na lang jud ang atong giinom. Pero kay akong kuan man jud guys na mahumanto na akong 10 stamp. Kaya kung mahumanto na ako guys, ang 10 stamps, na ako'y free. 1 Sunday. So, mo na akong paningkamutan. My God, paningkamutan. Basta ma-diabetic nung kalit ani nun. Pero, kung mag-cancel ati, gitaran ako ipa-shade ito sa kuan. Mag-cancel taon niya? Kami, ugulay ito. Kani, sustansya din siya. Ang chapsoy. Ano man? Magpait na ka dyan? Oh, namatay bulad. Naputay bulinaw. O gamay pakbe. So, ito na lang sa tipid-tipid. So, karon nakapalit na si Ate Og. Afrikada. Sige guys. For only, pila na siya te? 60. 60 guys, for only 60 pesos makapalit na kaog afriktada with cellophane. Yeah, with rice na siya. So 2 in 1. So the best price na siya guys, kay 2 in 1 na siya. Pwede lang kayo sudan din mo palit kundi apil na kanon. So no need to buy some of rice na kay with rice na siya. Okay, so padulong na ta din niya, pagawas na ta guys. Yes, excuse. Oh my god. Ang dagkaroon guys, ibigli pa dyan ko. Kanya buram, ito nag-crave na po tagbalot. Ambot niya akong tutunlan. Ano sa naman niya akong tutunlan? Nag-crave dyan ko balot guys, mga tagbalot. Pero barag kaya na ako kanan guys, ang piso na naong na dyan piso. Ang piso, nga naong na dyan piso. Ang sama na. Ay, naku, katawanan mga girl. Okay, o palit sa balot. Di, mga tagbalot, te. Okay, so mag-video ta guys na mga tagbalot. Si ate, di siya makagbalot kay mahadlok siya sa piso. Di pa na mutok-tug ako, patay naman na guys. So, pero, balot lang isa na lang. Try na lang ako balot isa. Sure. First time, makagbalot. The first time niya guys, makagbalot. Go. Kacha. Kaan mabalik pero 6 years pa, 4 years na. No, 4 years ago. Oh my God. Tugay na kaayo sa sa imong gamay. Motive. Tugay na kaayo niya. Wala takot kaon. Isara siguro ako directly Sara pa di ba? Oh, isara ko kay Gigang kong agdaw na tambal na sa kabidli. Okay, mga natagbalot. Okay guys, sa mga nagbalot karon, kay nakikita tagbalot. Matod ba nila guys na sustansyado kuno kayo ni.
Tilawan natin yung balot. Of course, anong balot parehas na siya glasa. Pero, mag-video game magta para sa tignan. Salamat. Asin. May kukusin ko. Anyway, so na guys, marigyan po kong balot. And ako din siya ipasuroy sa akong mga chikiting. Chikiting cute. So, grabe kayo halinin dito ano. So, baligyan yung ganito country. Niya, ipalipot na ako dito sa Upurok. Grabe. Ang mga high grade gamit nilang kaon. Pero malipay po ko guys. Kaya, simple. Grabe po dito po. Labit mo na. So, dara guys, makita na nato guys ang piso. Pero na pa siya puti. So, dili pa kayo siya tuntong nga dako, no? So, dili pa kayo siya ano. Gamay pa man ako, ah. Okay. Nabuno na ito ulit. So, para dito makita ko sa itsura. Salat! Taas ba? Okay, so, dami. Pero, dami itong dagay kwanto, no? Kasi itong sausawan dito, ano? Pero ako yung ikasuggest, guys. Next time. Kabuto na magkaon, no? Anyway, dagang salamat sa mga namatay niya itong Pedro. Ano yun na guys, ang lang supay niya itong drama. Just keep on listening po. Dawata kini, ug panginom ka mga tanan, kika na ini. Kay kini, maong talis sa akong dugo. Ambi ka! Ambi! Ayaw ninyo iuli ang balaan ko pa ni Bilhor. Ulipon siya sa tanas. Delikado ang may tabo sa atong katilingban. Ug mahimong kasilagan sa Diyos ang tibuok katawan. Ug tunaw niya ang atong yuta kung magmaggahi kita sa pagsunod sa iyang kabubuton. Is, usa ko na ito ininom. Asa man na ito niihatag ang kupa? Kung kinsay makaluwas na ito, tol. Ato na ito ihatag niya. Kamong duha nga mga tulisan. Wa na laing makaluwas kaninyong gawas nako. Kay ako ra ang bugtong nakapanag-iya sa inyong kinabuhi karon. Busa, iuli ang kupa diri nako kay kundili. Bilangguon ug kasiguhon ko ang inyong mga kalag nga bunguton. O karo mga higala ni ang sumpay na tusugilanon, mga kalag nga bunguton. Panid ikon na siya is. Kung asa gina siya kwarta. Kay mura man og majiko na niya ang kwarta is. Mabita magkabantayan na niya nga. Magsige na gawas-gawas. Ang ako rin yun na matigdan na niya. Kinaagi sa dagang kwarta. Ang pangutana. Kung asa na sa gikag kwarta nga daghan. Diin man yun na niya gikan.
Nga naman to si Padre Simon nga, mura magdadali og misa. Bitaw no, kadito ginahuman ang misa. Unya, mubura kayong iyang wali. Duda na ako magdano. Mura gyud og dunay dili mayong nahitabo. Murag maogi day, kay matod ba ni ng Lourdes, pag apot niya ganina, wa ko na tingog-tingog. Unya, murag subo kuno kaayo ang dagway. Maayo tingali nga atong adtuon mata. Kay magpakisayot akon unsa ni balita mo hitungod diti diling. Basig naguol siya day nga sa siya diling nimo wa na may balik dinhi. Ay, tana. Atong atuon siyang kwarto. Padre! Padre! Oh, mo pahuway una ko, Lourdes. Aw, sige, Dre. Nang Lourdes, unsa magiti nahitabo? Huwag ko mahipaw, day. Kay sukat siya dahi abot na ganina kinan sa ilang bilhor. Huwag na ba na magtingog si Padre? Di ba, di mo na siya ingon anak ng Lourdes? Dili yun. Historiador pa kay nas Padre. Pero karon pag ko makakita nga murag subukit kaayo ang dagway niya. Unsa magiti kayang nahitabo no? Wa sad siya magiskot iti diling? Wa, sad. Ay, kinuo ko. Sa ilang daday, Magda. Ato lang ang paabuton si Padre nga mugawas karong taon-taon sa iyang kwarto ug ato unyang pangutanon. Diingnan bitaw ti ka, mama. Nga kanang paria, batakon kay na. Nagpatuo nga usa ka balaan, pero di ay usa ka tonto. Pero iho, tinuod ba ang imong giingon nga dako pang buhi si Ernesto? Oo. Oo, inahan ko. Wa ko magbakak nimo. Dako bang buhi si Ernesto. Mahimo ba nga ako makita o maistorya si Ernesto, iho? Nganong dili? Inahan ko ti ka. Pwede kayo, mama. Karon dayon ang gusto nako nga makita siya. Oo, kayo. Wala problema. Karong taod-taod, dadun ako siya sa imong atuban. Salamat kaayo, iho. Mao nga, mama. Mutuo ka na gid nako karon. Nga ako ra ang bugtong nagsulti sa tinuod ug dili si Padre Simon. Huwag yung kong magdahom ining tanan, iho. Kung tinuod man gani nga anak gyud ni Padre Simon si Ernesto, kinahanglan gyud nga iya ning ipahibaw sa tanan. Correct, mama. Correct. Husto ka sa imong gisulti. Angay lang yun nga buhatag og hustong husay si Simon ngadto sa iyang gipangilad. Dili niya lumluman ang tinuod. Nahibaw ba si Ernesto ining tanan, iho? Wa pa siya masayod, mama. Mahimong matago gihapon ni ang tanan kung muuyon si Padre Simon sa akong hagit kaniya. Unsa may imong hagit niya, iho? Simple kayo, mama. Iuli niya din hinato ang kupa. Ug masulbad na ang tanan niyang problema. Mao nga inahan ko, tabangi ko ini. Pasabta si Padre Simon nga kinahanglan nga muuyon siya sa kung gisugyot kaniya. Kay di lang kay makaayo kini kaniya. Makaayo sab ni alang sa tanan, ngangan sa gugma ug kalinaw sa tibuok kalungsuran. Pakitaon na ako ni Ernesto. Gusto ko nga personal nga makakita niya. Oo! Oo, sige. Ako siya ipakita, diha kanimo. Ako ka, Seol. Ako ang imong kalag. Iuli ang kupa. Ang kupa.
Ayaw! Tama! Demonyo! Pahawa! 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 Pahawa mo! Pahawa! Isa ka! Isa ka! Sa ngalan ni Jesu Kristo! Pahawa! Sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo! Pahawa! Padre, ablihi itaw! Oh, come on. Kumusta na mas Padre Simon? Okay naman siya. O sa magkita na itabo niya? Katingatan kayo ang nahitabo niya karon. Bitaw ay, murag wa siya siyang kaugalingon. Waka na siya mayawais, Padre Simon. Hinom daw ito niyo? Ha? Unsa binayawaan gud? Ha? Ikaw ba yarong pataka og yawit ang bakba nimo? Kay wa ta mahibaw kung unsa ginahitabo. Tala raman ko, day. Nagduda na lang hinuon ko. Nga kung unsa may nahitabo ni Padre Simon karon, dunay kalabutan si Cora ini. Oh, come on. Ngano na kayong magkala, day? Nga, doon ay kalabutan sinang Kura. Tungod kay inahan siya ni Bilhor. Inahan siya sa panuway ining dapita. Bitaw ay. Diba? Oh, come Murag on. gusto ka, day. Di sa tingali, day. Oy, di mayo nga hukman nato si nang Kura. Ano dili gud? Ha? Nalimot mo kung unsa gibuhat nga ni Ernesto? Suba! Unsa may nahitabo sa akong igagaw karon? Hain naman si Ernesto. Ug way laing responsable ini, bugtong si Cora ra gyud. O karon, si Padre Simon na sa ilang gibiktima lakip na si Tia Diling. Nagduda ko nga siya ginagdagdangan ining dapita. Kubos na nag-imong pamati, Dre. Okay na ko, Lourdes. Og, pasensya na kaayo sa mga pangitabo. Dre, unsa ba gid ang nahitabo? Kumusta naman si Diling? Okay ra si Diling, Lourdes. Maayo ra siya. Pero nga wa ba siya mauban ni mo, Dre? Oh. Gusto niyang magpabilin dito, Lourdes. Kay gisaaran siya ni Bilhor nga inipaulin niya din eh. Kuyog yun niya si Ernesto. Ha? Si Ernesto? Nagano, Dre? Tuaba di ay si Ernesto dito. Matod ni Diling, nakita ko no sila ni Ernesto apan. Wa sila magkaistorya og dugay. Ay, salamat itaw sa Ginoo. Daghan pa ang nagtuo nga doon na naindaotan na hitabo ni Ernesto, Padre. Bisan ako, Lourdes. Nalipan lang sa binuon ko sa balita. Bisag wa na ako makita si Ernesto. Nalipan na lang sab ko sa gisulti ni Diling rin ako. Pero, Dre, maayo ang tagmasayod si Hippie ini. Aron pugson yun si Bilhor nga buhian na niya si Diling o si Ernesto. Ganito pa, Lourdes. Nga nasayod na sila nining hitabuha. Bisan ang mayor, ang gobernador. Kapon, ang putog ano nga, wa man yun sila igihimong aksyon na yun eh. Muna usa kabuta nga, nakapasubo na ako og maayo. Kaya ko na palang untag ko'y gahom aron nga akong mapugo si Bilhor. Gibuhat na kinin ako apan. Wa ko'y igong gahom aron akong masanta si Bilhor sa iyang mga binuhatan. Tinuod kita, Dre. Samtang ila pang gitakuan si Ernesto o si Diling, di kalikayan nga mabalaka gihapon ta. Ang bugtong mahimo ra gyud nato sa pagkakaron, Lourdes. Mao mga pag-ampo, nga unta, walay daw tang mahitabo nila ni Diling ug ni Ernesto. Pastilan is. Muna na kong pangutan na karon. Posible ba nga ang pari? Masudlan sa day daw tang espiritu sama nato? Na, di ko katubagan ng pangutanahaton. Oh, come on. Hindi man ko swito ang mga ingon anagod. Oh, come on. Kay kung posible na nga mahitabo is, samot na yun nga wala tayo chance ini nga maayo pa. Ayaw pagsultihan naton. Nganong di ko tamayo. Ulian po ta, oy. Oh, come on. Onya, kanang ingon anak eh. Usaw man yung pag-usay kung si Padre Simon, masudlan og panuway. Ha?
Pagkasalig pa ba di ay ka nga mutambal nimo mas labaw pang napanuhayan? Ay, ayaw na sa paghukom dayon. O pagkanita makahibaw kung unsa gyoy nahitabo ni Padre Simon o kamon. Adib, Si Arib, bida. ayay, nagpauso ay. May siguro is nga ato ning klaruhon oy, klaruhon dani. Kung gusto ka atong susihon si Padre Simon, atong istoryahon, may bawan na nato ba o kamon? May kaya is, mayo ka ha, mayo. Hindi Ha? Hindi Oh, ganun di man. Simple. Tanay. Ato istoryahon sa Padre. Mangutana lang kung tagot. Mas mayo mga lang kita mismo mo mususi kung unsa ginitabo o kamon. Kumusta naman kuno si Padre Simon, day? Maayo naman po, day. Unsa man kuno nahitabo niya gabi eh? Ngano naglagubo man tong iyang kwarto niya? Murag laing kayang inistoryahan. Ako bitong gipakuntanas ng Lourdes, ana. Igo raman ni ingon nga, watay angay kabalakan. Mabalaka ba sa damagtano? Makuyawan baya ang tanan dinis kumbento, day. Abi na kung atong pagtuo pa kung naunsa na si Padre Simon. Natural. Siya gyud atong amahan din ni. Angay kitang mabalaka niya. Og dili ta gusto nga dunay daotang mahitabo niya. Pero day, naapon rin gisulti si Padre Simon nga nindot nga balita. Naunsa man? Mato din ng Lourdes, dako pa ko nung buhi si Ernesto. Ha? Tinuod ka magda? O, lagi ko no. Mao na gisulti ni Padre Simon niya. Nagkaistoryahanan ba sila ni Ernesto? Wa kay ko kaklaro sa kratibok ang istorya gyud basta kay dako gyud ko nung buhi si Ernesto. Ay, salamat sa Ginoo kon mauna. Kinahanglan gid nga doon natin mahimong aksyon iniday. Kinahanglan nga maluwas gyud ang ako igagaw og si Tia Diling. Kung gusto ka day, atong istoryahon si Padre Simon. Kana day, makigsulti gyud ko niya. Daghang gikog angin isulti ni Padre Simon. Ilabi na ang mahitungod sa dinang Cora. Nga naman day si Nangkura day. Ha, natural. Ako gyud siyang inunday si Padre Simon. Nga kana si Cora dili na ginaangin kumpiyansaan dinhi. Kinahanglan nga isa likway na gina siya kay dako gyud ang akong pagduda. Na siya gyud ang nagdagagubot in dapita. Delikado gyud kun ugutan gihapon siya ni Padre Simon nga makasud dinhi. Kay kung dili na pug ni Padre Simon, basig ako mahinayak ni anang Cora. Kana day, makigsulti gyud ko niya. Daghang kikog angin isulti ni Padre Simon. Ilabi na ang mahitungod sa dinang Cora. Nga naman day si Nangkura day. Ha, natural. Ako gyud siyang inunday si Padre Simon. Nga kana si Cora dili na ginaangin kumpiyansaan dinhi. Kinahanglan nga isa likway na gina siya kay dako gyud ang akong pagduda. Nga siya gyud ang nagdagagubot in dapita. Delikado gyud kun ugutan gihapon siya ni Padre Simon nga makasud dinhi. Kay kung dili na pug ni Padre Simon, basig ako mahinayak ni anang Cora. Nangayo ko, dispensa ninyong tanan. Huwag akong ipasalig ninyo, nawa mo'y anging kabalakan ako. O kamon, muni ka sudre ay. Ang importante nga okay ra ka. O kamon. Bitaw dre. O kung doon na magani magbinuang ni mo dre, ang daming pakikabatay. Kung sa may tabo, bisag panuay pa imong kontra. Relax lang mo, Tonyo, Luis. Hinoon, giyawhag tamong tanan nga ipadayon ang inyong mga pag-ampo o pagsalig kanto sa tong Diyos. Pero, Dre, pasaylo ako nga doon ako isulti, Dre. Oh, sige, tatay. Isulti ko nun sa kana. Doon na lang ko yung mga kabalaka, Dre. O dili na ako mahimong itago ninyo. Gusto lang ako nga butangan gid og ngipon ang pagpatuman sa atong seguridad. Dinisod sa kumbento. Unsay buot niya ipasabot niya na, daday? Kung mahimo lang unta, Dre. Did na gid nga makasud pa dinhi si Cora. Dre, nahibaw ko nga mosad ni ang kabalaka o pagduda sa uban. Mahimo man og basay po sa kong pagtuo ba, pero mas labig yung maayo nga managana na lang tangdaan. Kay dili kita malimot sa gibuhat ni Cora diri nato, Dre. Ilabi na ako igagaw. Nga mo'y hinungdan sa pagkabahin-bahin sa itong mga huna-huna karon. Mao nga ako mo ingon, Dre. Angay nagyud nga dili na pasudlon si Cora din si Bahan. Gusto ka, daday. Di na ko mabasol ang inyong mga huna-huna batok ni Cora. Ibisang gani ako. Ako nang giingnan si Cora nga maglisod ako pagdawat niya pagbalik aron nga mo serbisyo isip biyata din sa atong simbahan. Pero bahin sa isyo nga
angay bagyod siyang bugngan nga muduol sa altar o dire ka nako. Di kasubo na ko, daday. Mao kay butang nga di gyud nako mahimo. Ibisa kung sa paisa ni Kura din hinato, dili gyud nako si mahimong ayran sa grasya sa pasaylo ug ugma nga gitudlo sa atong Ginoong Hesus. Sa ato, Padre, musugot na lang gid ta ini nga abusara na nga tong kaayo. Ug magpaabot sa taglaing higayon nga makabiktima na sa siglain. Laing mga inusinting kauban nato dinhi. Kanang day. Ay lang palabi si mong gibati. Gusto bayas daday? Kay delikado gyud tinuod nga makabiktima og lain si Kura, ilabi na ang iyang anak si Belhor. Tamsa. Paminaw una nato si Padre Simon. Oh, come on. Kung unsa gyud iyang hukom, di mahimo nga mulabaw ang atong hukom sa atong Kura Paroko. Ano sabihan mo? Come on. Gusto lang na kong ipatinaw ninyo ang tanan. May tungod ini mga isyu, ha? Kung kamo nabalakas pagkatao ni Kura, parehas na tao gibati. Apan kung ang atong tawhanong mga kabalaka o pagduda mo ay mudaog sa atong kasing-kasing ug hunahuna, nga dili na magbase sa kababuton sa Ginoo, makawang lang ang tanan. Magunsa man ang buhi natong lawas kung ang atong kalag gisugba na nato sa impyerno. Ang paghukom wa magagikan kanato. Kung si Kura adunay daotang tinguha batok nato, siya mo'y manubag ni ini ngadto sa Ginoo. Wa ko moingon nga pabuton pa nato nga doon na pa siya ilaing mabiktima. Hinoon giawhag ko kamo. Kita nga magmabinantayon kanunay sa tanan natong mga lihok, nga dili mapildi ang atong mga hunahuna sa demonyo. Bansayon nato kanunay sa atong kasing-kasing ug hunahuna ang pagkamapasayloon o pagkamahigugmaon. Nga dili magpinig kang bisan kinsa nga muduol og mangayog pasaylo diri kanato. Kay kinsa man kita nga mohukom o musalikway sa mga tao nga nangita sa gugma o pasaylo sa Dios. Unsa man gyud ay plano nimo nila ni Diling ug ni Ernesto, iho? Nahibaw na si Padre Simon nga wa ko'y daotang plano. Hinoon, simple kaya kong ipangayo nga pabor nga dito kaniya. Nga iuli lang niya ang kupa diri kanato. Aron madani pagbalik ang iyang anak og si Diling. Apan kung dili siya musugot, unsa may imong buhaton? Depende. Unsay depende, iho? Kinahanglan pa ba nga ingon ini ang mahitabo, ha? Ay, ganun dili naman lang nato sila hatagan sa ilang kagawasan. Inahan ko, relax lang. Na ako'y bugat nga rason kung anong ako kinigihimo. Og nahibaw ka na ni Ana. Adon ako'y nindot nga sugyot nimo. Nga unsa man, ha? Sige. Sulti. Kay gusto kong maminaw sa imong nindot nga sugyot. Hay may maayo nga. Imo na lang buhian sila si Ernesto og Diling. Ug akong ipasalig nimo, natabangan ti ka nga makuha nato pagbalik ang kupa. Oh, wow! Very nice suggestion. Ay, dili ba? Maora man ay imong gitinguha nga mahibalik lang ang kupa. Correct. Husto ka, mama. Pero unsa? Kuwang ka ba og pagsalig nako, iho? No. Mama, dako ang akong pagsaligya kanimo. Pero siyempre, natural lang nga maniguro gid na. Naibaw biya ka nga si Ernesto mo'y katapusan atong baraha batok ni Simon. Dako ang akong pagtuo nga mapugos yun unya nato siya sa pagpauli sa kupa samtang nian nato ang iyang anak. Busa kabangi ko, inahan ko. Adua si Padre Simon, og sultihi gud siya nga sondo niya ang akong gisulti. Kaya akong taniyag, makaayo, dili lang niya, kundi makaayo sa tanan. Malagmit. Dili gid nato mahaylo si Padre Simon ni anang paagiha. Unsay buot nimo ipasabot? Nakaila kayo ko sa prinsipyo ni Padre Simon, iho.
Dili gid na mahimong ibaylo ang kupa kang Ernesto. Sigurado ka, inahan ko? Dili siya malisang nga akong ibulgar sa tanan ang iyang baho. Ug wala unyay mutuo niya, ha? Inahan? Sa may buti pasabot ni Padre Simon, nga, mag-unsa man ang lawas, buhi, pero ang kalag, gisugba na sa impyerno. Oh, come on. Ang buti pa sa buti pa di Simon, nga di ta mahadlok mamatay, basta naalan ta nagsubay sa husto, nga pagtulunan nga iya sa Dios. Oh, come on. Uy, kamaayo gud nimong mahubad, Luis. Pero nga nang wa man kakahubad sa imong kabuang. Lahi masaning ako magda sa kog. Usapa sa nagbinutan naman ko. Oh, come on. Alam niya ay, nagbinutan sa imong bungot. Di ko mutuon nimo ay, kay daghan pa kag mga kabuang nga wa nimo itukan ako, Luis. Hindi ta maglali siya na magdaoy. Oh, come on. Mawawatan nila ni Daday yung litunyo. Oh, Abari ay, dapat kay uwaw. ayaw na lagi pagdumot na ko. Kay, bago lang to ni Sulti si Padre Simon nga di ta maghukom sa atong isig katao. Husto si Padre Simon. Wa siya masayop siya ang gisulti nato. Dili gid maayo no nga muhukom ta sa ato isikataw. Ilabi na kung kanang tawhana naghinulsol na ug nangita sa gugma o pasaylo ni Kristo. Husto gyud kaday. Welcome gyud ang tanan bisag unsa ka makasusa. Mao nga kon ako gani makitan sinang kora no? Ako gid siyang gakson. Kana. Husto na siya, day. Husto na siya. Gakson ako siya og pinakahugot yung maayo. Hangtod nga dili na siya makaginawa og mamatay. Unsa? Oy, day. Naunsa magug ka? Naunsa ka, my love? Uy, kung kag may loves ha? Kaya wala pa yun. Wa pa yung kugrahin mo to niyo. Ha? Ay, kapait. BSI. Buot ito eh. Dili. Bangag sa ilong. Katanggan. Aminakog. Naulian na kaday. Ha? Malditam na gyapon ka. Wa ko magtiaw sa akong gisulti to niyo. Ug wa sa ko'y pagsupak ni Padre Simon. Pero, di man maayod, day. Nga imong gakson hangtod nga, di ka ginawa. Lain man ginapawinaon. Mas may pag, ako na lang imong gakson. Kay okay ra ba kong mamatay? Saba daw eh. Tapos nga ganti noon ka diha ron. Bida, hindi na akong asawa. Nagyan na siya kakumidyahan. Oh, come on. Bitaw day. Sakto man kasi mong gisulti kaniya. Ang imong gisulti, ug ang gisulti ni Padre Simon, wa magkasumpake. Ang imong katuyuan nga di lang ta dili lang ta mo kumpiyansa ba. Unya si Padre Simon pod, musad, di sad ta mo kumpiyansa para sa atong kag. Kay di man maayo nga masubraan lang atong paghukom sa atong isikataw. Awing noon, nagpasidaan si Padre natong tanan nga magbinantayon lang gyud ta pirmi. Wa man sadya mo ingon nga mo kumpiyansa lang sa tao. Ay, Come on. nakasabot man ko, anak Luis. Ang ako lang ba, ni pahungaw lang ko sa akong gibati. Wa man to'y kaso, day. Mas maayo man sab nga atong gisultian si Padre adto kaysa pagkatinuod lang di baya gid nato kakumpiyansaan sinang kura. Kay nabiyay panultihon nga blood is thicker than water. Mabuti pa sabot, mas mulabaw gid ang iyang gugma ngadto sa iyang anak kay nato. Bitaw. Gusto ka my wife. Oh, come on. Day utro ka. Ay ko tawag kag wife. Kay di na ko nimo asawa. Aba na dito karon. Noon sabihan mo eh. Oh, come on. Nagparehas lang yun mong duha ni Daday. Napirmin lang yung init inyong mga una mo. Hoy, Why? dili ba ang mga nahitabo din no? Ha? Dako ba mo kalabutan ini to nyo, Luis? Kasimang. Dako mo kalabutan? Kasimang gud na to ini. Anong naabot naman ni namo ang isyo? No. Basta kay dako mo og kalabutan ini. Pero di makalimutan. Oh. Aha. Usta mo sa angin mabasol ini? Usa? Kanang Daday. Oh. Day. Wa man mi. Da. Sa, Nasugan nila. Abi ninyo kung sa'y kuwang natuin no? sama ko na be. Unity. Ala! Yung Panaghiusa. Daghan na daw tanang unity. Tawag na unsa taron. Nalimaw na tang ite. Rese na ta. Patiwan sa ko Daghan na tulisan. Gabi pa. Nalimaw. Daghan na gawatan. Tungod na unity. Gusto na magda. Patiwan sa ko ha. Kung di ta magkayosa, magkatibula kita ini. O mao ni paborito siyawa. Mo nga hangyo lang namo ninyo nga magkahiusa ta. O kalimti na to ninyo ang mga nangagi. Past is past. Ayaw na yung tao mo pag dumot na mo. Kidaghan pa kayo tag-problema nga angay sulbaron. Oh, come on. Padre, Oh, Lourdes. Unsa na? Padre, ni Asikura. Hain man. Padayon na. Pasudla din is kumbento.
Oo, sige dre. Akong paanhion. Dali, Cora. Sud. Salamat, Lourdes. Diri, dali. Oh, lingkod Cora. Salamat, Padre. Kumusta ka? O unsay akong ikaalagad nimo? Okay ra ko, Dre. Ikaw, kumusta ka na, Dre? Oh, Pasensya na ka, Dre, ha? Nahibaw ko nga dili maayo ang imo. okay ra ko. Okay ra ko, Cora. Ug wa kay ang ikabalagan ako. Lourdes, Dre. biya imi kadiyot si Cora. Kaya doon na may importanteng isgutan. Oo. Sige, Dre. Tabi-o na ninyo. Mianhigid ko nimo karon, Padre. Tungod kay gusto ko nga makadungog sa imong habig kun unsa ka tinuod kining mga isyu nga gipasangil nila batok nimo. Oh. Unsa ang isyu nga gusto nimo masayran, Cora? Dre, gusto kong mahibaw kung tinuod ba gyud ang gisulti ni Diling nga si Ernesto imo bagyong tinuod nga anak? Dre, tinuod ba ang gisulti ni Diling? Ang kunon ba nimo nga si Ernesto imong anak? Unsa ang isyu nga gusto nimo masayran, Cora? Dre, gusto kong mahibaw kung tinuod ba gyud ang gisulti ni Diling nga si Ernesto imo bagyong tinuod nga anak? Dre, tinuod ba ang gisulti ni Diling? Ang kunon ba nimo nga si Ernesto imong anak? Dili ka na tinuod, Cora. Dili na ko anak si Ernesto. Pero, kinsa si Erlinda? Ako siyang hinigugma, so wa pa ko magpari. Ug way nahitabo na mo. Wa ko'y anak, Cora. Pero tinuod ba nga si Ernesto anak sa ginganlan og Erlinda? Mao kanay akong nahibawan. Gihatag ni Erlinda ang bata diri kanako. Ug akong gisagot. Ug mismo si Diling nasayod niya ng tanan. Pero, Dre, si Diling miingon nga misulti niya si Erlinda sa matuod nga inyong anak si Ernesto. Dili ka na tinuod. Sa buhi pa si Erlinda, misaysay siya sa tanan diri kanako. Ginganlan og Arturo ang tinuod nga amahan ni Ernesto, ug dili ako. Sa ato pa, na makakasidiling batok di mo. Oh, wa ko mahibaw kung nga nung nakasulti si Diling ni Ana. Naibaw siya sa tanan. Wa ko ilang gisultihan ni Ana tungod kay gusto untan ako nga sagupon niya si Ernesto. Nasama gyud sa iyang anak nga matuod. Buhi pa ba ang ginganlan og Arturo, Padre? Wa ko mahibaw, Cora. Pero kung mo na gustong ipagawa ni Bilhor, batok nako. Aron maguba ang akong reputasyon sa mga tao. Wa ko mahadlok niya na. Kinasayod ko, mismo sa tinuod. Andam ba ka sa tanang paagi, Padre? Nga aron mo lutaw ang tinuod, ipaagi nato og medikal? Bisag sa unsang paagi, Cora. DNA? Oh, mas labing maayo para mahibawan ang tanan. Pero akong hagiton si Bilhor, nga kung mamatudan man, mamatudan ang tinuod, dili tinuod ang iyang mga pasangil diri nako. Kinahanglan nga iyang buhian sila si Ernesto o si Diling. Ako sisultihan ni anak, Padre. Day! Ngano ka magta? Kuan ba? Day, bawa ka sa balita ron gini? Ngaon sa man? Na ay nagsulti na ko. Di ba, imo mang kinang-iyaan silang Diling o igagaw ni Miss Ernesto? Oo, bitaw. Kaya nga naman tayo magta. Kuan manggoy, ang butaon sa katinuod ni ako nadunggan. Nga si Ernesto ko no, anak ko no ni Padre Simon. Unsa? Anak ni Padre Simon si Ernesto? Shuy, hinayan ang tingog ni mo eh. Madunggan tas uban. Isa pinagsulti ni mo, anak? Na, di lang kumusulti kinsa day. Kay niingon baya sa nako nga di kumusulti ini sa uban. Kay iyar ba ko no nga dunggan sad.
Kaya ba na kung kinsa nagsulti ni mo, anak? Sinang Lourdes, no? Suy! Ayaw inensyon ang handay. Nahibaw na ko, bisag dili pa ka musulti. Kay kana sinang Lourdes, maunay unang mahibaw sa mga balita din eh. Pero, hindi ka imposible, anak, uy. Dili ka butuoan ang istorya ha, uy. Kay kana si Ernesto, anak ginang Tiya Diling. Hala, mao ba? Pero mato biyas balita day, kay si Tiya Diling nimo ni angkon kuno nga di niya anak si Ernesto, iya ko na lang sinagkop. Diin pa lang ng Lourdes ng balita, uy. Uy, di ba naman yun nang magpataka kag sulti, ha? May mo madaot sila, anak. Kuanday, uy, sinangpura ko ni nagsulti niya anak. Ha? Sinangkura na sad? Daan magilagi ko? Lagi lagi kay na siya dila, uy. Ha? Mo na sa na iyang gipatuo nga istorya din ni karon, ha? Hain man sabi kay kumuto na ko yung baba. Uy, day, ayaw lang, uy. Isulti bayo ko ni mo ini, kay gusto lang kong masayod kay kasinuod. Kay imo pinang-iyaan sinang diling. Ha, dili na maayo. Akong istoryahon sinang Lourdes. Ako nang klaruhon ng istoryahan. Hala, uy, ayaw ba yung sultis ng Lourdes, day? Uy, nagisultian, tika. Ako'y bahala, Magda. Kinahanglan nga mabadlong ng istoryaha. Kay dili na makaayon ni Tiya Diling o ni Ernesto. Ilabi na ni Padre Simon. Bitaw sad no, may mansad yun noon nga klaruhon ng balita, Ha? Dili gina makia ngayon. Murag lahi na gina sa kong paminaw, da. Bitaw, murag dunay sagol pa naot ni Padre Simon sa... Kana, og kinahanglan nga mabadlong sila ini. Kung di ko makontento ni nang Lourdes, mismo si Padre Simon ako ginapag-istoryahan one-on-one. Mas maayo pa day, para mabadlong dayo ng ingon anang istorya nga di maayo. Bi, ako atoon si nang Lourdes, bi. Mulimod siya. Wa niya ang kuna nga iya gid ng anak si Ernesto. Andam siya sa tanang paagi, iho. Og maayo gyud tingali nga ato silang ipamedical aron. Mahibaw-an gyud nato ang resulta sa DNA. Kung anak ba gyud niyang tinuod si Ernesto. Gusto gid siya nga mauwawan. Gani, mihagit siya nimo, iho. Nga kung mamatud-an niya nga dili tinuod ang imo mga pasangil karon. Kinahanglan nga imo nagyumbuhian sila si Ernesto ug si Diling. Kada kong katawanan. O sige, deal. Makig-deal ko niya. Kinahanglan nga muuyon siya sa kong ihagit sab kaniya. Nga kung ako mamatud-an, nga sakto ko sa ako mga gisulti karon. Kinahanglan nga iuli niya dinhi kanako ang balaang kupa. Ako sing ingnon, ana? Ingna, mama. Mas nindot ng ingon niya, ana. Maghimo mig kasulatan. Nga kinahanglan mo tuman ning duha sa among sabot. Mas maayo siguro nga ako siyang paanhion og balik. Aron magkaistoryahan na mo pag-usap. Mas labing mayo. Aron makita nato ang katag. Oh, come on. Anong nagyaw-yaw naman sa tos daday, Magda? Ay, kung istorya, Elois, pwede ko ganahan mag-istorya ni mo. Oh, come on. Nanasa ka ng imo, kinaiya, Magda. Imo na yung giidolos daday. Imong Ano man gi-idol. like ako siyang gi-idol, wala kay problema, ana. Oh, o di ato, bagal lang ko tarong, God. Ay lang ko kasuko dayon, God. Oh, come on. Pangutan dito sa daday, ay kung pangutan Gusto mo kang mahibaw kung ano adto dito, ay nako. Nausab na ka, Magda. Oy, oh, come on. Wa ko mausab, Lois. Ikaw may nausab. Giluod ako nimo. Boya ini. Oy, oh, come on. Naplinde. Ay, mga langit. Ton, nandiyan na, Ton. Ay, lisura, ay. Come on. Taba kay daday dito. Sige, yaw-yaw. Gikontrahan lang niyag maayo si Nangkura. So? Oh, mo din na iyang giyaw-yawan karon. Nagyaw-yaw nga. Wa, diha ang iyang kontra. Oh, come on. Nagdumot na siya maayo ni Nangkura. Saom sa nga nakasama sa na si Nangkura sa iyang igagaw nga si Ernesto. Oh, come on. Bitaw. Pero lahi na sab ning iyang gikaligutan. Gikalagutan niya lahi ni. Miulbo og maayo ang iyang kasukuron. Tungod ining bagong isyu kuno karon. Ngayon sa. Oh, come on. Nagpakatap kuno og balita sa Nangkura. Na si Ernesto, anak kuno ni Padre Simon. Unsa? Oh, come on. Muna iyang gikalagutan maayo.
Nagpataka lang ko ng sulti. Nagpataka. Nagpataka day ha. Sa tapatan para ko tamsa. Tamsa. Usa ibot niya mong ipasabot ton. Nga si Ernesto anak ni Padre Simon? O come on. Kuno. Sa ato pa sinang diling o si Padre Simon dunay kuan. Huy! Nagkuan. Araw ba mo? Ang utak kasulti niya, di na mo istorya. O sa man din istoryahan na Magda. O come on. Paminaw magmaayo, mga himantayong dagko. Bid. Lagi na yung mga side comments na yun. Nalalasulti na yun. O come on. Ang istoryaan na nga kanak ko no si Ernesto, anak sa ginganlan og Erlinda. Kinsa man na si Erlinda Magda? Inahan ni Ernesto. Sa ato pa, naday lang inahan si Ernesto nga gingalan og Erlinda. Unya unsa man dayon na sinang diling. Mao lagi paminaw sa pomon, kapuya ni momon. Kanak ko no si Erlinda, hinigugma ko no na ni Padre Simon kani adto. Ano sa? O come on. Oy, tamsa. Sa ato pa. Sa ato pa namunga ang ilang gugma kaniadto. O come on. Tiwasa sa lagi ko ninyo. O pwede mong mantay. Kamu na gid ba? Kapuya ni may kastorya oy. Ay. Dali, Magda, kay gusto kong mahibaw sa ending. Og matod pa, hinigugma ko no na ni Padre Simon ang ginganlan og Erlinda kaniadto sa wa pa siya mapari. Unya, milabay ang panahon nga nakabuwag sila. Nagpakita na sad sa Erlinda nga naanay anak ug gihatag niya ni Padre Simon ug gipasagop ang bata. Di ay. O come on. Unya Magda. Kinsa man day ang mga bata? Ginganlan ko no Arturo. Arturo. Oh, Arturo ko no. Ala, kailan ko na. Yun naragot. Arturo na ilan. Tamsa. Sa di pa tamulay sa istorya ba? Di mo nagiging istorya ha? Sinangkura lagi ko no nagsulti anak. Nahibaw na si Padre na istorya. O come on. Mao ko no na ilang gihisgutan ka ganina. Kung mauna. Kita siguro na sa'yo po paminaw eh. Kasi giklaro lang ni nang kura kung unsa gid tinuod ng istorya. Ug tingali siya magsabwag og balita nga di maayo. O come on. Oh, ambot lang. Mabitong naglagot na sa daday tungod ang istorya ha. Mauna ninungdan. Nala, padayon Magda. Sa ito pa, giangko na ni Padre Simon ang tanan nga si Ernesto, sinago pradayon ni nang diling. Gusto ba ko? O come on. Husto kaayo. Kana ko no si Ernesto, gipasagop ni Padre Simon ngadto ni nang diling. Mo din na istorya na Magda. Kung saan mo sagunin si Daday, kung akong pangutan-on, Nabayot na magkatoy. Doon sa magkatoy. Nabayot na magkatoy. Ada mo aga lagi. Ay, matuko man inoon og galit Magda. Uy, Tonyo, di sa gina to mabasol si Daday. Sabto na to siya kay iya bayang iyaas ang diling. Nakasabot man ko ana. Pero usahay, masubraan ra gyud ni ang akong asawa. Wa nas tuno usahay. Isog gawas lugar. Sige lang dun. O come on. Ang importante nga nahibaw ta sa mga istorya din eh. Kung unsa man yung mga istorya ang nangguwa karon, magbantay lang kita. Kay di lalim nga tumutumuan nila istorya si Padre Simon nga di tinod. Oh, come on. Maginis. Sa akong nasabot ana. Doon na gilaing kahulugan nga gusto nilang ipalutaw. Aron lang yun madaot ang nani Padre Simon. Oh, come on. So grabe jud guys no, uto ka na lang jud ni Belhor guys no. Mangita jud siya guys og paraan guys para lang jud na madaot si Padre Simon para ipamukha sa kadaghanan guys nga si Padre Simon na ay anak. Di ba sa mga padre guys bawal jud nang na ay anak. Manandire guys yung gidaot guys ba na manluloko ilahang padre para jud guys nga sa ganun iwala jud mo tuo sa ilahang pari. O ang ilang pagtuo guys mabalis ngadto kay Belhor mo na nangita jud si Belhor guys og paraan para maguba ug mahugo ang pangalan ni Padre Simon. Unya magpa-apekto po din si Padre guys. Iya kaning tugutan guys na madawat gihang pangalan. Usa kay sunod na may tabo kaning magmaduogon ka guys or magmalampuson ka guys ang plano ni Belhor. Usa kay sunod na mahitabo netong drama. Okay, bago ta mag-proceed sa atong reaction video, I just wanna share with you na nako karon sa Piso Wi-Fi. Anyway, karon na ni pohon guys. Kaluyan this coming Monday, it's Saturday. So tomorrow is Sunday, then the next day will be Monday. So Monday, proceed with me sa Capernaum, Kaluyan. Then for what guys, mga follow-up check-up for 10 to 1 ata, mga 1 week niyan, tatara or 7 to 10 days na raana. Then after that, burag ang follow-up check-up tayo ni Papa, mudagan na or mukabat na 1 month. So 1 month follow-up check-up or 3 months either. So
So, depende gyapon sa payo sa doktor. Muna na siya ang panahon na pwede na may mauli. I'm so excited guys na mauli na may kay guys. Noon, May 21 pa man nun diri so, nagtumigito sa Katiil, ninibike mi diri mga first week of June or second week of June this month lang. So, kung totally, mga 1 month pag yun may ka-friend. So, unsa ta karon 29. So, 1 month and 8 days pag yun may na ning hawag ito sa agusan guys. So, bago pagyapon yun. So, pero, ato na on, buro na gyapon diri guys, may bakasyon. Diba? So, medyo okay pa ni guys. Nandali rami guys, kanang napitan rami diri og 1 month. Ang uban dyan diri guys, no? Punghong na nato din, no? Nga, 1 year nagid ni sila diri guys. Dili lang kay 1 year guys ang uban guys. After 1 year guys, nibalik na pud sila for follow up check up din itubo na pud guys. Nahimo na jud noon og cancer stage 3 sa mata. So manay delikado guys. Dili lang kay kana ang mga cases kun dili daghan pa jud. So lisod kay diri guys sa Capernaum. I mean dili sa Capernaum diri sa SPMC tanan sakit na adiniha. Mo nang kung feel niyo guys murag mild na niya feeling nyo, bro, ako na ang pinaka sa masakiton sa ngatanan, pero pag naana day mo day sa SPNC, din niya sa ospital, maski sa asang ospital nung, makita niyo guys, ang laing-laing sakit na mas labaw pa sa inyo ha. Manang kung unsa man yung gibati karon, dapat faithful lamang gihapon, o anang salig lang yun sa kahinatas, kay maski pag ubang diri guys, no, guys, share lang din ako, no, para sa may mga sakit, kanang taas gyapon ilang pagtuuban na maulian. So diri guys na sakit diri ang nag stage 4 cancer. Pero kabalo mo guys, cancer free na gid siya. Dugay na siya sige patambal kay gikimo pa siya guys grad. Karon guys follow up check up na lang siya. And niagi siya kaupaw gani dapat di operahan kay cancer man ay tubo daw kay tutoy. Paluyan guys no, ihang buko guys, stage 4 naman jud dako na, di lagi mabrahan kay breast cancer man siya, stage 4. Ang nahitabo guys ni kuyos kini guys, ni kuyos og kaluyan ni tukong na siguro wa siya gioperahan. Gani gikimo na siya girad, then follow up check up, dili basta-basta puto yung debate. So kaluyan guys, antud karon guys, nibalik na iyahang panlawas, kung sa tingong panlawas sa una, and nalikalahian, ay iyahang tingo guys, di na jud pareha sa una. Pero, importante guys, buhi paghapon, ang gitagap, paghapon siya kaduktong, nagrasya gikan sa Ginoo. Muna maski pa kung sa mga balatian, ato gyapon na ipasalamat sa Ginoo. Kay matod palagi nila, boring ang kinabuhi guys, kung di tatagaag sakit. Munang, kung sa manay mo abot, kalipay manar ka sakit, ato lang gyapon ang isalig sa lagubaw, na makakagahom. Kaya siya rin guys ang musulbad ana. Marang sampit lang yun sa kanunay sa iyahang pangalan. Gani kami guys, kabalo ko guys, katong time guys na atong first operation ni Papa. Grabe guys, na magpag-ampo kay katong before siya napirahan, same day, nilagom na dyan ang among Papa guys. Anak may na, unsa naman ni Lord, kanang mauna ba ni kanang imo na ba chong panon tanan guys amo nang jugong gisalig kaniya. So grabe na maghila kami magsuon daghan mi diri guys. Dayo kani nga lugar guys. 11 hours ang biyahe gikan sa amo padulong lang jud diri pero amo jud nang giagwanta tungod kay diri may gikuanan sa among doktor po dito sa Butuan. So mo to nga maski dako ang pamasay ni go gyapon mi para lang jud na ma-motivate ang among Papa ug di siya mawad-ag paglaom, no. So mo to ag tumigito guys amo jud sing gyampuan kaming tanan. Kaluyan guys pag gawas niya guys, no, dili pud basta-basta kay pag gawas pa lang niya guys. Dili samad na like masamad ka dugo ang magawas, dili complicated. Nana, ang nanggawas ni Papa, grabe. So, nakabutan dito sa billing stage 3. Pero pag biopsy result, stage 1, carcinoma. So, nagsalamat niya pong may kigipa ulit niya to. Then the following day, maragi hapon, may kalentura, pero wag pong minawad ang pagsalig ato. Then, the following month, mo to, napa-check up may gikuha ng GP, then the next 3 months, balik kapag nabili ang moto na medyo okay na dyan ang Papa mo na. Ang tanan guys, di dyan ta angay mawad ag paglaon. Basta salig lang dyan ta sa katas ano. Siya dyan ang
mutabang ka na to, daylain pa. Pero gyapon diri guys sa mga kalagabot moton, bungoton. Ito guys, salig lang dito ta. Pero ani guys, asa man jud mo so salig dito kay Bilhor nga wala sila kasay guys kung kinsa nga Dios or diri sa pari guys nga ila pang gidaot-daot, diba? Kung kinsa patong nagpaubos guys, siya to ang ipaag na. Diba para karon guys gidaot jud maayo si Padre Simon. So unsa kay sunod na mahitabo guys, no? So kinsa patong gidaog-daog guys, kinsa patong umaangat, diba? Kunwari, karon guys, gitabangan sila guys sa ilang labaw na makakagagahom, no? So, ang ilang simbahan guys, labi na kumusulod si Bilhor, na ako ni baho, na di jud kuno masabtan, like, baho jud kuno kayo, as in baho, like, makasuka ka, sakit imitian, motong uban na, kauban nila Bilhor, wa jud nagpadayon dito sa ilang simbahan, kailain jud kuno ilang pamati, diba? So, meaning, di pa nalanginan ang maong simbahan. Wala sila gipasagdan. Maura gyapon ni magkasakit or naman ta sa kalipay o kakaguol. Magpasalamat gyapon ta og salig lang jud sa tong labaw na makakagahom. Inya sa laing bahin po guys, no. Ang hinungdan naman jud ani guys kay sikura jud kuno. Gani matud pa nila guys na ila yung pugnan guys na sikura di na jud maka adto sa ilang simbahan. Pero ngano man lagi to siguro man siya bahuan. Sila Bilhor man to guys iyang mga side. O lakit na guys si Luis. Meaning si Luis guys na adyoy giugom-uguman niya sekreto. Nganong si Tonyo wa man ka katibaho, diba? Wa man siya kabaho. So sabtan na to guys na ang mga daotang tao ra jud ang makasimuot guys og baho kayo dito sa simbahan. Nanoon wa man siya gibutan guys sila Padre Simon sa maong simbahan. Ang katulad yung mga daotang tao lakit na guys ang tauhan nila Bilhor, diba? Manong kurbahin nam guys ang sunod na mahitabo. Nagidaot-daot ra ba jud si Padre Simon. So ay sunod na mahitabo guys, mapatuo ka nila guys ang mga kadaghanan tao, labi na nituo ngadto sa ilang simbahan nila Padre Simon. Nga si Padre Simon ako nung anak, mao ni si Ernesto. Manong kurbahin nam guys ang sunod na mahitabo ning atong drama. Manang be updated on our upcoming drama. Sa mga gusto magpa-shoutout, paki-comment ko sa baba. And sa mga gusto magpa-shoutout, paki-comment lang ko sa baba guys para to nang mabasa. Inigpa-intro sa itong mga upcoming dramas. And I also recommend you guys to subscribe to the Dudong Variety Show channel kay siya ang nag-upload sa itong drama nga handumanan sa Osaka Awin. So, lindot tayo yung mga kanang sugilanon drag guys kaya makarelate you guys ang mga OFW as of now, bro, wala pa kayo siya, di kayo siya updated. Karon kay na siya gibuhat guys. Manang paki-subscribe na lang ko para sooner or later mag-upload na siya matagal mag-notification. So, ma-notified mo na siya nag-upload na. Okay, as of now, there is a takotob, guys. So, as of now, there's a takotob. Goodbye po and God bless.